So ang akong pangutan na, miss. Okay kay pabilion sa ganahan mo dako or gamay? Ay, dako. Dako. Anong dako man, miss? Magaling kang kupal ka. Ay, murag mas kuan man jud ang dako. Mas. Unsa jud? Usay mas. Mas nindot ang Mas nindot. Kanang karon sir, nakoy pangutanan mo. Unsa may pilion mo sir? Bugdo o lupyak? Ano? Lupyak. Lupyak. Nganong lupyak mo sir? Mimi kayo. Lupyak dali ra koton. Dali ra koton. Dali ra koton. Kanong dali ra koton sir? Bugdo ni sir. Lisa ni koton. Laom ba ang buglo de? Namurog. Yor juga sir, maurog gini mentuan. Ma'am, ready na ka sa akong pangutana, ma'am? Ha? Karon, mao ni akong pangutana, ma'am. Unsay piliyon mo? Ipagawas or ipasulod? pasulod. Oh my God! Ipasulod. Nganong ipasulod mo, ma'am? Lami man. Sarap. Sarap. Sa ko ni ma'am. Ipagawas ni ma'am. Way lami, way lasa. Way lasa ko no, ako no lasa garo ya. Mo rin gid ma'am, mo rin lain ma'am. Ha? Mo rin gid ma'am. Karon sir, pilion ka sir. Mo sa may imong gusto, tilaan or supsupon? Siyempre, supsupon. Ay, nganong supsupon naman imong gipili sir? Kay kuan mong ka ng mura tagibayo sa langit ba? Oo, tagibayo sa langit. Basta klase kang gibayo sa langit sir. Ano? Super kalami. Karindot yun na. Kaya sa kuan tila di sir, di ka ganahan sir. Mimi kayo. Dili kay mga paut atong balibo ana. Pangapahot ang balibo ko no. Tangina mo, walang ganon. Grabe. Okay. Ready na mo sa pangutanan ako? Okay. Kani sir. Kinsa man gyud kusog manguot? Babae or lalaki? Siguro siguro Paano masabi? Ikaw, isa may kusog manguot. Depende sa Ikaw sir, kisa man gyud kusog manguot sir? kanam si ubang gol nga kusog manguot ang laki kusog sa manguot babay. Bro, kita ka pa yung pili sa duha yun, so both nila yun. Both nila. Oo. Ikaw ma'am, wala dyan kayo kasulti. Isa kusog yung manguot. depende lang. O saan lang, bayot ra kusog manguot. So ang akong pangutan na miss, okay kayo pabilion sa ganahan mo, dako or gamay? Ay, dako. Dako? Anong dako man miss? Magaling kang kupal ka. Ay, murag mas kuan man jud ang dako. Mas, unsa jud? Usay mas. Mas nindot ang Mas nindot. Oh my God! Ang dako, miss. Nganong mas nindot? Hindi ka nagamay, miss. Bate ang gamay. Depende ang red flag ka sa gamay or depende yun? Depende gyud. Depende sa Secret. So, dako gid mo ganahan, miss. Ngano juga ganagamay kay secret lang. Kana juga dako. Kan mas ang standard nimo dako jud di ka ganas gamay. Red flag ka sa gamay. Depende gyud. Depende ka mo, depende ki sa doy. Depende ra niya doy. Basta depende niya. Sorry. Wala sa koy. Depende sa abot. Depende sa mo. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.